Hilot. Pharmacy. Part 2 na ni guys. Please share this video. Maraming salamat. Ama, nagkahubo-hubo lagi. Pa-eskwela. Wala na. Ang anak may doktor, may pulis, may nurse, anak ko, pharmacy. Bulag masamad ang kuan ay doktor. Uy, tawagan nito si Kuya, okay. Kaya gibuhat na Nurse. sa una, no? O din, ay nurse. Uy, nanakpan. Tawag ko sa isa ka anak, kay pulis, ano ba? May mga asset pa nan. Uy, business. May trabaho sa isa. Yan, na turne, tigusay. Ang imo ka na mahura, manghilot. O, pahilot lo. Pinalisa. Nalisa. Napiang yung papa dong. Doan pa no, mapagidaghan ano. Sa'yo dun mga anak, parang ako kung agi. Pag-abot sa kuan birthday, 12 kabuk-abot. Anak nga puros. Dala pag-apo. Nagdagap, Asawa. anak, apo, asawa. Kulang isa kabuk bata. 30 kabuk nang abot. Ya, 12 po anak sa isa ka anak. Oh, Agdan kayo. Ya, puros laki. Silong bagay. Ay, Yeah. puros mga maoy. Pag-abot, alay, laig sakyan na. Nakuyaw mo. Pwede yan. Naikon. Dagang mga anak. Nangina. Doro ba isa? Dagay yung laki. Imo sir, play anak mo sir. Pat. Upat, dagan na upat. Upat na kabuk, mahatag mo regalo. No? Mahatag ba kayong upat? O panuman. Ikaw gyapon mahatag. Magsunod di mo ron gidapawan. Pwede nga bot. Nanawag ba to sila ka ng padulongay pa? Sa limar po kabuk ro. Dool ra mga anak, no? Limar po kabuk. Ang Yung lito, yung luto ron. upat, limo. Ito basta-basta hilot ay sabi mo ba? Pwede ka mahilot sa mga gibarang, giwakwak, duwindi, engkanto. Idautan, pwede ko na. Musubay ka sir. Ang subay na ko, samtang gahilot ko. Dati nino. Ang gidautan sa imong Hmm? kuhan. Ano man? Musubay ka sir. Tay, Umot. isa to Ano may ka balay? kasabay niya? Pwede po kumutabang anang gidautan ka sa iyang lula kay nakapabuntis ka na ano magidayon. Ngayang mama manambalay. Iyaw na. Ano mo ipanagutan? Biyaan rin mo. Naalala lang ka nagsakit ka. Walay painding. Iyang ring lula manambalay. Dito. O na, bago ni bundisan, tanda sa dagwa pa'y kaliwat mo ng balay. Hindi mong lula. Ay, kung lula, sinta naman kapento, may binta. Araw sa sikihor. Ay, di binuhangin natin ang lula na sikihor. Pas juga. Kumabay yung anak mo. Tulo. Ano yung magulang? Ang ikaduha, third year college. Gila. Reso. Ako rito. Pulis gyapon. Sa third year? Third year. Kung wala kaundang atong kuwan, third year na ron. Parehas. Naundang man siya sa Pandemic. itong pandemic kay pamok mo kayo, kaya na kayo. Kaya undang ilahan. Parehas din mo yun. Fourth year po ako. Undang lang. Pandemic yapon. Pagkita man siya vaccine ko na to. Wait, no? Kaya di man ko pa vaccine ng bayaw. Wala po yung vaccine. Kaya wala po na yung vaccine. Di po may manugot. Kamera. Kaya nanubaho niya to. Manggot kay tanan manggot na, di manggot garantisado. Mabito kung mga vaksinan ka, mag-waiver. Mga repair, mga inog sila dahil no. In kaso mo unsa, wala sila Wala na, kaya nipit ka mo ka. Nga willing ka. Ano lang? Kani siya sir, upat ka side, ay kalimot ha? Kani upat ka side,
Mo ni balay-balay sa pas mo sa kusog ha. Mo ni balay-balay, mo ni pildi sa tuwang kusog ko. Kung nagapasatag udto hapon gabi. Ha? Monetization perasaan ng parang dito kung mulang ito istro puto. What? Hmm. Pwede mo inom. Amo to gusto mo inom sa una. Minum sona. Tanan bisyo. Kami na kalwa. Kalma. Nakita niyo mo sa Facebook, karon ikaw na po sa Facebook. Buto? Ha? Buto na. Yung kanya sa pangalan. Dito na. Sakit gamay? Binod din kay Ha? ang binod. Mani binhad? Hmm. Oh. Sakit gamay? Dakot. Ito? Hmm. Ah. Pag ilaw ka. Okay. Tago deh. Sakpan. Sakit yan. Bakit?
Sakpang binod. Nang Pasko, inom na po tani. Bus no? Wala. Wala. Ang sigarilyo inom, ang kaya niya himungon sa tanglaw, sa tangluto, kaya niya patulog mo. Ang tulog na apiko. Ang kuya nga dugo, pag mo sticky, diri sa heart, kadong sa Puro kuya. ni po. Collapse. Ito, ang gamotor po ko. Lawa no? Magawa ka matumba. Tumbay. Matumba yan. Deo, Ang sagbutan. kaμπanta. Magbata ni mo? Parang manaw. Palong. Pagbanta, abe, pagudigos. Biyahe na po. Padigos. Tumba na po dyan dra. Tumba na po. Sa kilid po niya, si tabang siya. Yung pagpauli, ako na drive. Kailot siya, kay sakit niya diri. Kaugma ka na. Tagi tabang na kayo, suka naman. Dalang tato diri. Dala ng ospital. Wala kong Kabalo. balong na tiri. Wala mo kakuha. Dala ng ospital. Kay stroke na day. Tagamay. Thank you for watching.